So, yun rin na siyang designing ang patatas, guys. Mga siya nilagpad. Puro unod ni siya, guys. Kanang mambiyo, mamista na ka mambiyo. Dako kaining baboy. Dili na basoy na naning daghang kayo. Dapo yun. Guna tagliwa, guys. Okay, magluto ko tagbasoy para paniudto. Hindi ko mahos ko ito siguro. Senator ka? Mo nilang itawag supas? Supas sa Manila kay katong magkuhan? Karuni? Wala ba beli ba? Akong gibawasan ka ng mga unod-unod kay para lagpad. Dusi na. Mabani, atong sila. Ha? Atong sila. Wala dusi. Mana? Isubo na kay nay. Pintur diha nga kulang og pintura. Dali ra lagi ni kapag gusto og kumba, guys. Ni na rin tungod si Pinisa. Kaya na yung kabukal na yung kumba o nagkampuog ang kumba. Hana? So 400 kilos kuno ning baboy. Sa lawa. Direlo ano kinaagit sila. Og si kwati with supas kuno ni. Supas ni day or torta. Burot ni tawag ng supas. Di ba? Dako kay ng supas. Supas sa Cebu. Kay mao ni siya. Naanak ko. Magwede pa gani. Oh, tipen. Timo sa ta. Kan agaw. Mas titing pa. Wow, lami kayong kwati, guys. Namas titay. Ano ko sa sing asawa. Pista, guys, di jud ni mawa ning kumba. Tambal sa high blood. Kapag gusto og kumba, guys. Ni na rin tungod si Pinisa. Kaya na yung kabukal na yung kumba o nagkampuog ang kumba. Hana? So 400 kilos kuno ning baboy. Sa lawa. Direlo ano kinaagit sila. Humba, guys, kada kong humba. Duha ka kaldero. Duha jud ka kaldero dako, guys, ang humba. Kasi, guys, humba. A few moments later. So, guys, siguro na ko na rin madong adlaw na ko na, guys. Gabi ka overtime ni taman alas 12 na natubra ko. Kuan. Naka-oras, nakatangkog ko. Alas 2 ko sugod na ni, guys, kay daghan mo ka, guys, kinahanglan nimo kaduhaon luto. Kay di mo aran sa kakawa. Salang po na ligo sa, guys, para sa kuan ka ng igado. Kaya siya kay ribs man na para na siyang bukawan agi isa ba para prituhon.
Uy, busy. Maghalin ko ito kayo. Magpakurong ko yung isa. Ay, di ako ka minuto. Dua ka area. Ha? Waon ba? Tungkol na ba? Ay, maulit ko. Kung sugay ka, sumbayan mo sila. Na may wire ito ba? Ha? Asa ba? Dito sa Buko lang at mama. Oh, kay sudla na ni Kuya kuwan sa Oh, grabe guys, ilalim ang sakal kusinira labi nagbuting naghana kagud tahi ng sweet and sour. Sweet and sour. Ha? Da? Mahurot. Balik. Balik lang. O, balik lang. Dili ka Busy kay ni sa amuhang kunan pa. Balik. okay na ni Ate Day. Okay na. Over na po siya. Dili tilaw-ilaw sa kanang dili man gud siya kanang ako di man kaayo. Dili kana ay lang kakaon na ni sili. Oo, mang kita bukas na Tos kuno siya kanang crispy toasted ba? Wala na lang gulin sila.
Kamu mga batanon man, kamu. Day. Wapa mo. Kaning mga batanon sila may makalong. Oh, lagi. Sila makalong tagto ka ay tagdaghan na kay. Dili ko alam mo Pangaan mo daan. Yang Maricel ice cream yang Maricel. Ano may ice cream, bidas corn. Mahilig kag sisig. Sisig ni mama na. Ikaw. Andak usa ka karabay kay. Wala, abaw at daday ra ba nagkuan. Sapa. Kaon siya sa tanan-tanan. Mapa isulod. Hay, kani chicken salad na. Chicken salad ra na. Dili sila mo kag baboy. Tagabuhol ba yan ang nagkabo dong? Hi. Shout out. Guys, pag humanag luto guys kahapon, grabe. Nang limpyo ko dari. Diya, ganahan ko dari guys kay na ning buwak ning bumbilog. Nice kayong pagkabuwak. Pero kani si Jawa pa ni sa mga lining guys, oh. Masig kuan kay ang pintur jud kay mo kuan ana kay katong mga ning banat na ni guys kuan man mga tauhan ra man ya. So isa pa nang liningan. Tapos ko dari sa tiris ba kay naan sila yung mga kuan ka ng mga pintal bitaw nga na kuan ang kuskusan. So silang ipabalhin dari gilang mga pintal. Bisi kay ko sayo kay ko ang ibalhin sa dari kay dari na po sila magtimpla kay sa kusina na po sila magsugod trabaho. Nabisi ko mambi. Kaya hanggi hinihinay og arin sa mga buwak dari ba. Nagsindan po kong kuskus dani kay si Christy Lucy Nicole ga simba sila. So dahang tagabalot. So naghimo na mi og ice candy nga mangga. Sila siya dari naghimo sala kay among gigawas dining lamisa kay nalagi ng trabaho sa kusina. Kay manuroy na ko og ice candy. Labong di pa December. So guys, man ako napakaon sa mga manok. So baka ano po roasting. So nga na forma guys na. Tapos papaidi dito kay namahaw. So naaga mo mga gamit sa lagi pamutang kay kuan pamandad to ag kusina kay trabaho. So kanis siya guys na nice kay nis dyan. Ano siya pink nga ingani. Pero kanis siya puti. Oh, di ba? Puti nga na murag sagol nga. Pino kay sa nga tanan no. Pino. Diyan man siya gitin po kay handari og ali og kuan. Lalagi iro tapos danti og apas na ni hani. Na to. So man ko maka vlog guys kay kuan man ka na basta pistas sa aba na rin si sounds. So kaniyo ara hamisa ka do guys oh. Kitaan jud ni nga kuan. Kay ila jud na silang giutro na nila og kanang butang og skim coat. Mangi naman sila yung machine nga gigamit gud lang para mahamis din siya ba. Ayos guys ang parang guys. Kita gud nila hang hindot na agi ba. So naman na dari lining na lang ni si Jara ni. Liningan na lang ni si Jara sa tong pintor. So dari giutro pud nila guys na. Giutro pud nila butang og skim coat. So mo na nagkuwang mi og skim coat na malit na pud og skim coat gapon. Salamat kay kadto ni Nandi.
itong mga manok. Kaya guys, siguro mga duha ka adlaw na ni or tulo. Pero katong pintur mo nagdugay pa na dani kay kuan pa man siya guys. Maglining pa na siya sa mga door jamb. Na guys, natinga ko guys kay naay ni tirik dari di ah. Nabos ka ang. Oo. Oo. Ato na bitaw kanon ni Florami bitaw na. Ano oh. Ay tirik sa kaang. Lagtog man yung lagtog sa buhol. Pero nato itawag nila dani makaon man gud ni siya. Prutas mo ni siya na. Suwa pa na hinog, mahinog na haran na siyang paanon. Ano siya? Mga bumbil guys na muwak na jud ning kani oh. Kani mga ingani ba? Ano, ganahan ko ani oh. Ingani gisahang buwak. So na ko gipang tanom diha sa hilirahan ako ng isiga kuan ba gilid so pa jud ni mga final na siya kay diyan na ma-final og mahuman na jud kay hapon nang i-arrange dire sa terrace hapon nang i-arrange dire dai guys oh mag-arrange ko diha dito na dire pod mana daghan kay tudo na daghan ng tanom guys kay kuan. So, mulibot na dari sa kusina guys, dapit. Sama niya. Nice guys, guys. Diri ka dapit na nice guys. Oh. Salamat kayo murag. Tignan mo. Di ko katuog ito guys nga na kung kabay ko nga ning unay ningan nga nice kuno amhang bahay lagi na kisa kuno engineer so wala siya engineer si Mambiray engineer ana si Jaray si Jaray ijar na tanan nga nang ijar na hang pintur ijar nang kanang color sa mga paint ijan si Mambi nagkuan na nagpili nasa kuan Jarata na nila. Nice guys, sa tanaw na rin guys kay sabi sila man ilang hinay-hay ka lang ilang hinay-hay diha ilang sinina. Na ay mga fortune ako gibutang liha. So dito sa kusina. Si Dante kay giapas ni Hani. So na ko ipakita ninyo guys nga ang palayang bitin guys ang awa. So, palayang bitin siya. Ang palayang bitin siya pero lahinis ka to hanggi palit lahinis hanggi tanom sa una so na inihatag na hangati na ako'y nga napunti pero lahi man ti kay puti man so puti ni siya guys puti ni siya di na pares mo stripe sa gamay dari pero puti jud siya dari tanan mo na ipagka green ipagka puti ana ba so kanang sina guys kuan ang paghapon na siya nakakit kayo mga saghas ng gamay cute guys guys so manis yang imnon og mabuntag lagi guys so labi nagmakainom ko og kanang soft drinks kay iniinom ko soft drinks kay nagtilaw-tilaw lagi ko sa kuan di man ko malayhan gud magkaon ka ng mga kaning baboy guys dili jud ko kanang mahilig ko kaon og kaning baboy kay murag malujag ang lawas ug makakaon ko mga ingana mantikaon bitaw pero nagtilaw-tilaw ko sa litson kay ilang litson guys duha man ka buo Diya 400 kilos ang giluto daghan na kadto pagkaon lagi guys grabe kanang pero wala gito pagkaon lagi sa tanan mo naman na ijahang kuan gud kada pista magpakaon sa mga tao sa gawas kanang mga naninda og kuan ba naninda og mga kandila so na ko yung mga ang palayang bitin dari guys so naanin sa kadiri jagahang kailangan siguro mo dani guys na naghahanap ka dyan kuha na siya ang tawag diri sa Cebu kay tambaligay ko na so ano lang gitanong dari di ang gipasaka diha napog ko yung mga sikwa da sa babaw na nagkukadso to
may pakita nito guys ha, dagdag adyo na. Natambaligay ko na itawag ana guys. So man lang gisagol sa wasoy. Diyan ka ng mga sikwa na sa babaw kay kuan man na hindi naman na makuha. So paladyaon na naman siya. Pwede mo paglugod. Pakitaan nyo na maligay guys na. Ana. Sobrang daghan jud kay na sa bunga diha na. Ang puog nga gi-harvestan na namo kay gisagol lagi sa basoy. Sa unang panahon guys mo na siya among utanan dito sa probinsya. Tawag dito kay kundol. Kundol ni sa Bohol pero dira sa Cebu tambaligay niya kita kala nga nagkakado nga sikwa na. Ang nagkaana na si babaw. So di na siya kuan. So halon na sang kuhaon kay namatoy na nga jo kay panglugod lagi ko na idahang unod na ng malaya na ng sikwa. Sa mga mall na ibalik dyan nga na ng panghilod ba, panglugod. Daghan ka doon nagibitay guys. Wow, sus. Grabe naghampuog ag blessing guys. Daghan kayo sa bunga. Diri dapita daghan kayo. So maraha pa nang ipakita ninyo guys. Kapila na ko ka video-video adyo ko na hinumdum nga hamong pakitinda ng hang tambaligay. So tambaligay na diri sa Cebu. So mula gadi si Cristel kay duty na pud si Cristel karon sa kasimana sa way klase niya mo duty na pud siya sa kasimana. Naghapon na rin bisihan na guys kay gibalhin yung mga pintal. Napay mga pintal diha mga gray ug kuan guys. Kadtong para sa kusina. So dari na sila sa pamix kay hindi makuha na to sa terrace. Ada doon ni mo? Hindi ka makaon? Oh, wait lang. Okay, sayo si ate mo larga. Kay gipantabunan na namo diha guys. So, nakabi ga himumig iskindi. Ang kwarto na lang namo ang kuan. Liningan na lang na sa mga gilid diha kay ang pintura may maglining na. Pero diri sa kaning teres kaning sa sala human ni siya. Mati kwarto ni Cristel. Musa kay ra kag series? Kang mambi wanak bot siya. Pero lining na lang dyan nakuwang na. So mura guys ni update ta pud ko guys kay wala jud ko upload pila ka kuan kay malagin lang ka busy jud ko. Bisag sa Facebook guys wala ko yung ka-upload lang ko. Katong murag nga kuan ko baga. Luto-luto ko pero wala jud ko i-upload nga kuan ba. So kalat po jud ani kay napay ilang mga gamit. So mura to salamat di ka jumambi sa tanan. Salamat sa tanang mga blessing nga imong gi-share namo tanawa grabe. Oh, grabe ka kuan. Nice. Grabe ka nice wag janggi. Si Jan di tanan guys, si Jan di tanang pag kanang mga color kanang tanan si Jan pilian ni mga kuan kani mga door siya nagkuan na design sa door. Daghan pa lagi may trabaho unon kay amo pa ni siyang pantrapuhan kay na may mga ambog ba. Kay mularga ko ni usa. So salamat kanyo tanan guys. Amping taon kay nabo ko na bagyo nak. Kita ka nas pa ibabaw basig ma. Ano sulod? Masahe di ay naisulod. Kani na, apo na. Sus man to plus mimi. Wala na may tayo nagikuha ni ate. Te, ato na ko, te. Namping na ka. Alas 9 imuhang full time? Ang utso gani. Hala. Ano ka ni kuan gabi gihapon ta kana ko dili na. Ano kay buko las 4. At least advance.
kay kuan. Mingaw na guys, may pista. Limping ha. Gutom na ba ako? Nakaon sa paskrap sa. Nari mong bag ha. Start lang dito. Wala ka ha. Pamahaw. Okay, bye-bye. Bye na.